Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Maunay na hitabo, sis. May gani, di lahom ang samad o naara sa kilid sa kilay ni Father. Hala no? Kuya, watog ang mata gid ni Father ang naigo sa. Mulang. O wagid ko'y laing suspek, sis. Si Kuya Piping na yun. Ikaw ba? Naana sa kaana. Ayaw lagi pag-una-una. Pero dili imposible. Pero dili sad sigurado. Mao nga kung wa ka ebidensya, ayaw patakag pamasangil. Kinsay na sayod? Kontrato nimo ang namato. Wa magud ko'y kontra. Everybody's friend, magud ko. Akala mo lang wala. Pero meron! Meron! Funny. Seryoso ko no? Nay mga tao nga di ganahan nimo sa hilom. Kay hambugiroan ra kaayo nimo. Ha? Kinsa mo ko na, be? Nadigay na ilan? Doon na kaayo. Kinsa mo ko na, be? Ako. Unsa? Sige na oy, bye na oy. Kaski kag data da. Kay ga video call gyud ka. Pwede ram gud tatog ordinaryong call or text ba? Or chat ba ka ha? Gusto mong good ko, sis, nga makakita gid ko nimo kay dili gid kompleto nga akong adlaw kung dili ka na ako makita. Utsa. Sis, Ay, gikabuhi kog kalit da. Sis. Sige na, babay na oy. Babay na. Kaluot kitawhana. Sorry, God. Ay, kadugay yung mawa sa angso, oy. Kalain gud ining tiguwang may makaihisporol, oy. Peh, peragaba. Ay, ako naman unta ning gibubuan og ini tubig. Baho raman gihapon. Ay, gas na balang kahay akong ibo-bo ini. Unya silaban. Sorry, Gring. Ay, yeah! Ay, Mabasa ko, Gring. ay, naa naman day ka diha. Uy, wa man kay kisaw. Lupig pa man nimo'y kalag. Ay, maayo pa man ganing kalag. Kay doon na pa may timailhan nga naa. Hindi ka kabantay nga ni Duol ko. Ay no, nagtiniil naman sad ko. Manakog kaligo, manasakog ilis. Pwes, lakaw na. Aduan na to, padre dito. Susuyhan na to. Mayo. May bibing. Oh. Ay. Oh, si Pader. Si Pader. Oh. Ay, Ayo. ay, aduan dito, Ping. Ato ba nga? Gring, gikuyawan man ko, Gring. Ayo. Nakurog na sad ko, Gring. Murag ni suol na sad akong Ay. tiyan ko kalit, Gring. Uy, unsa? Uy. Dagan tayon dito sa pansayan. Kay tingaling magkatag ka diha. Unsao na lang. Lakaw na dito, Ping. Pagdali. Mayo, Noy. Di bibing. Baka makabalik si Noy Bibing sikad ganina. Noy! Ay, Dre. Maayong hapon diha. Kadiyot, Dre, ha. Nang laba, man gud ko, Dre. Pasensya sa pang istorbo, sister. Ay nalag-ari, ako lemoan ha. Di lang siya kay kung magpaduol ni mo. Distansyahay lang ta. Oy, ngano naman ni Padre, oy. Dili naman hinuon ta magkahoy-hoy kitang mga tao, ini. Di naman gani mi kasimba. Mura naman noon tagipalayo sa Ginoo, ini. Unsa naman ni surrender na tas kaaway. Dili, sister. Wata mo surrender sa kaaway. O dili mahitabo nga mo surrender tas kaaway sa tong Ginoo. Mituma lang tas panawagan sa tong gobyerno nga mag-amping. Sayod man ta nga naihulga sa kinabuhi sa mga tao tungod aning virus. Nga wa pagyoy tambal nga mikatap karon sa tibuok kalibutan. Pero, di ba, mitoo man ta nga ang Diyos maoy makaayo sa bisan unsang sakit, Dre. O, Di ba, Dre, sa misa, buhi man si Kristo nga atong gikalawat.
Bituo man gyud ta nga iya gyud ng lawas og dugo ang atong gikalawat. Unya nga anong mahadlok man ta nga mismo si Kristo man na ang atong gikalawat. Kwan. Sorry lang padre ha. Pero wa baya gyud ko kasabot sa mga kadagkoan sa simbahan. Panahon na gani unta ni nga ipakita sa tibuok kalibutan nga ang atong gikalawat Dios gyud nga matuod, dili istorya lang. Mao man gyud kaha na dre. Si Kristo man gyud kaha na ang atong gikalawat. Oh, Oo niya. Nganong hikawa naman mi sa pagkalawat niya. Nganong gipahunong man ang mga misa dre. Imbis mauna ni higayon nga musiki tag maayo ni Kristo, nagpalayo naman hinuon ta. sister, spiritually, nikalawat ramang gihapon ta ni Kristo. Ay wa man ay problema dre. Pero kamo ramang ko'y nagtudlo namo nga ang misa mao ang pisikal nga pakig-engkwentro nato kang Kristo diha sa pagkalawat. Pisikal kay iya magyud ka ng lawas og dugo. Pero sa gibuhat sa simbahan, dili kalikayan nga magduda na noon ang uban nga dili di na tinuod. Nga siya na mismo ang hostiya nga atong gikalawat. Kay kung siya gyud na, si Kristo gyud na, anong mahadlok man ta? Diyos gud na, Ginoo gud na, way virus nga makaduol ana. O kung kita ni kalawat niya sa tibuok na tong kasing-kasing, dili ta madutlan anang virus dre. Ginoo goy na anato dre. Diba dre, doon naman gani ubang himalatyon na nga maulian kong makakalawat. Pasabot lang nga si Kristo yun ang hostiya nga atong gikalawat. Unya karon, gipalayo naman nas mga tao. Glenn! Toras, Father. Unsay gisulti kay? Unsay iyang tuyo? Ambot, unsay tuyo atong Padre Ping, oy. Ha? Wala mo pangutan na? Ug nilakaw lang siya nga wa makasulti siyang tuyo? Oh. Ay, Pero nga naman. Nga nung ka. Wala mo kag gikutasan. lagi. Wa na gud to katingog si Padre. Pero wa sa tingali to siya malain na ako, oy. Ha? Uy, kay nga no, Daigring. Imong giawas, Father? Diyos ko. Diyos ko. Pero kamo raman go'y nagtudlo namo nga ang misa mao ang pisikal nga pakig-engkwentro nato kang Kristo diha sa pagkalawat. Pisikal kay iya magyud kaha ng lawas ug dugo. Diyos ko. Labdagi ang among mga salabutan. Pasaylo ami. Kung nasayo pan mi sa among mga lakang. Kay kung siya gyud na, si Kristo gyud na, nganong mahadlok man ta? Diyos gud na, Ginoo gud na. Why virus nga makaduol ana? Og kung kita ni kalawat niya sa tibuok na tong kasing-kasing, dili ta madutlan anang virus dre. Ginoo goy na anato. Di ba dre? Doon naman gani ubang himalatyo na nga maulian kong makakalawat. Pasabot lang nga si Kristo gyud ang hostiya nga atong gikalawat. Unya karon, gipalayo sa mga tao. Diyos ko. Diyos ko, nagkinahanglan ko nimo karon. Nagkinahanglan ko nimo karon. Maunay akong gisulti ni Padre Ping. Ambot oy nganong wa man ko makapugong. Ay, nagkurog gani ko, Ping. Halagring. Kita nang duha ang may atraso ni Father. Ay, ambot, Ping. Pero sa akong paminaw,
Dili man to dautan akong gisulti ba? Sakto man gyud to, Ping. Greng, tulo na kaadlaw ang miyagi. Di lang yapon makontak ang telepono ni Pader. Murag gi-off na gyud tingali. Ay, nalain gid di ay kahato siya nako, Ping. Ambot lang. Magampo lang ta nga walang unta. Diyos ko. Tangkod usak simana na sa kong pagpuasa. Ug hangtod karon. Wa pa ko nakitang tubag sa kong pangpautana. Kung husto ba ang lakang sa simbahan, nga ikansilar ang mga misa, nga dunay mga tao, Diyos ko. Mutuo ko, nga ikaw ang naa sa Eucharistia. Ikaw puhi nga Kristo. Ikaw nga bugtong paglaom sa katawan. Nga nagsalig lang sa imong kugma ug kaluoy. Pero kami mismo ang gipalayo nimo. Kanila nga bugtong ikaw lang ang gisalikan. Pinaagi sa imong balaan nga ngalan ni Kristo Jesus. Pagayuon ako sa Amahan, nga iyang ipadaha ang balaan ng Espiritu Santo, nga mulamdag sa mga kasing-kasing o gunahuna. Nga unta, kami makabaton og kaisog, nga mubatok sa gahom sa dautan, nga migamit sa mga nango sa mga kagamahanan sa tibuok kalibutan. Aron ikaw, Kristo Jesus, mapalayo sa imong katawan. Tabangin mi, Diyos ko. Tabangin mi ining panahon sa among kahuyang ug kaway pagsalig sa imong pagka-Diyos.